good. Ako mo may nam ko eh. Ako nagpahit gani kay para si Nana. Mo diri kinaham ni Mayor ring tuba. Bau sinadis tuba. Taga nagdanag. Buok na na. Namanya. Di nga naguna ko yun. Dili may nga Mayor kay. Kumo ko ba? Mamang kagkagman ka. Tamis, ang tuba man. Hi guys, magandang to ako na po din si Terreverse. Ja. Sa matatay. Domingo karon. Ako na kasimbaga nagbuntag. Kay agang naglabad lagi kadto, gabi parang sugod. Sa karon nauli ana. Dami sa mga opisina sa nangka. Dato tayo dia. Ara ka gwapo nagantihus. Tanawan ninyo guys og ginsay kamay ang tatay nga artista nga taas magidong na. Gwapo gunawan. Nara pa dares mayor da. Nanda nalipay ko kay gad anong ngoyor og anagun. Pares tuba. Tas manang busy na nagpapuot na. Manang mo mandagi. Hala nang. Kapipuyuon na. Awas manang darang mapuot na. Inana kay pares tuba. May lang may snack. Tuba og inanak naman Domingo maron magtagay-tagay sa kagalong tuba. Magtaya-tagay sila. Sama yan? Sa ako labot kaya makulang na pwedeng diba? Sama yan ang gingan? Malambot karag samot. Mais. Pila ka buok nang. Basta dito na maapod. Hindi na tagaan ang wengipon. Sino na ito na makakaroon? Aksis ito tay, ikaw tay. Kaan ka na. Lain mo naman ana. Apat, lima. Ano po ilin oy? Dua ka. Ano pa nung muna? Kita kagandang pon. Kita kalibang ba? Lumiyapin. Ang tao ko. Manang. Naitikos manang, high blood. Pag na. Pag naguan. Ilon o burewa ko man Wala na ay. Kamu ka, naglalim ba? Kaling. Iya, pana po koy. Naman yung sikil lagi koy. Naman ito koy. koy. Nagamang kuhan guys, official nas nang kaning improve na. Kay nanay ling kuranan. Nja, agamang duganan. Tulo na kabuok. Order na gikan dapan ni koronana. Wala, set na. Kita lamian. Lami sana lay kuwang ana mga ana. Luto na ginanak ni Helen, pagod nagbalin. Buto kang batulya rin. Kano ko sinira. Mga maginanag karon. Kasi alyan ha. Ikaw day. Kamusta mo po ka day? Kira. Nanda. Sa mga bate. Sana imong gibati. Kapoy. Kay. Kapoy. Kapaw man. Nagalaw sa magalakaw. Sorry ba? Di sa suroy. Kadto. Nanda gibati na magkakahigugma. Presko na kay kaligo. Monis Aliana. Anak ni si Zani Ate Alits, katong ang maguwang tos Manila. Akaris Aliana, kuan po ni siya special child. Nja. Sa una sa bata pa ni siya. Usa pa ka buwan na po siya epilepsy. Jarag maintenance po siya tug ko nang may pinobarbita para sa iyo ah. Dino. Pero bisag ko as Aliana, special child arang ka bright. Kanitin sa mo in English. Sa may English sa kuan dai be buwak. Power. Nja, akuan, in sa baka. Cow. Nja, in sa kanding. Go. Nja, in sa chicken. Chicken bitaw. Ang manok ba ito? Lagi, in sa manok. Ha? Ang in sa manok. Chicken. Oy, nja, ang in sa iring. Cat. Chicken. Agiro. Dog. Sige ra, right nja. Otro na ho dai. Ang in sa duha ka baka. Kat. Kaw.
Agi ni sa duha ka iring. Kaskat. Agi ni Lisa. Saan mo pa to? Duha kayo. Duha ka iro. Day. Dog. Duha ka kandeng. Unsa duha ka kanding? Gut. Bright. Si Aliana oh. Sunod na pala nito duha og suwat si Aliana. Kay miskwela naman ni Siza. Kuhune no. Pagka siya na. Sa ang sa imong kuha ang kurso? Magmaestra ba ka, nurse? Ang sa imong ganahan? Magmaestra. Magmaestra ka? Nga nang mamaestra man ka? Eskwelahon man. Magmaestra kay tudloan nimo ag mga bata. Tudloan nimo suwat ba dug in English. Anza. Muhay kasi imong Mama Ali. Hi, ma. Kahit nag-amburte, ma. Pato nas kamera. Inahay ma. Hi, ma. Ano sa may imong gustong regalo sa imong mama? Karon makita ni sa video. Cake na yung Mickey Mouse. Mama Ali. Ma. Agin sa kunong gustong regalo kay kunong Mickey Mouse. Kay mo na isang ganahan Mickey Mouse jud. Baktin aslo nanti agabit. Asi ayan nahaniti po ni sa mo kanta. Kanang isa mga kanta, kanang mga Emilia Papin, kanang mga kanta kon dala Emilia Papin. Sample la. Tulungan kita, malilot mo siya. Ipabalik ang dating sila. Ating gagawati, puso mong sinugatan, sugat ng tulog niya. Kusga! Kaliwat na nahilay. Kana pa lain kanta. Kana pang lain kanta. Paborito ni Kajong kanta ni Aliana. Paminawa sa ninyo. Mukatas Aliana. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Muling pagbigyan ng Kusga! Kawawa dyan. Si Aliana, kamao din sa mukanta. Mauwaw naman. Swerte ni si Aliana. Kaya bisag kuhan siya si special child. Kuha man si Daris Bay, masugo. Hindi. Karang nai. Di pa nung pasaway. Di no, butang ka no. Di mo pasaway. Kisa may nga si mong lulo. sa Tereston. Agi mong lola. Nanay Lita. Sakto, lagi mong mama. Naali. Lagi mong tita. Tapsiri. Laing tita pa. Laing tita pa sa mayngan. Nanay Tita. Nga sa bahay mong kauban. Kapurami. Lagi sa palain. Kanang sa mong bahay, kimo nakitan. Kanang nagdani mong mani. Pero sali. Nanda sa Aliana niya. Ay si Aliana, nalipay si Zakay. Gigasahan si Zang Rosalie og dahon sa mani. Yan doa ni Aliana. Di sigana ng mga Barbie. Sa panang uban kanang mga Barbie dyan ng kanang og nasi Barbie dyan ng pangupawan. Panguhang ni buhok. Agi tarang ganahan jud Mickey Mouse. Nja mga dahon. Ay day. Aga mga dahon isa ning duwa-duaan. Mag-isa story siya. May siya nga hotdog ba ni? Ice cream ba ni? Candy ba ni? Chocolate ba ni? Mo na isang duaan. Diba day? Mo na isang kalingan ang lulukso. Di naman sa kamaong suwat. Pero kamaong sa mga plus. Day, mag-plus na ba tanay? 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 5. Aw! Ito mauna. Ilan sa ba? Pili. Hoy! Pila rin? 4 plus 4? 8. Sige, grabe. Nga na may karon dya. Ag si Mayor, na-excited na si Mayor sa inanag. Kaya sa kunong parisag tuba. Ito ba? Maljan, puro sa kag bujog yur. Pangpatambog. Lihaan siguro kag bujog. Tambog. Ginanag na. Bang gabi nito. Uy, lamiin. Lami siya kay dabong. Huwag mo na nagtilaob yur. Lami yun kay dabong.
Diana, naluto na gamang mais. Ah, nang taas-taas nang. Halo, ilmis manang ang naong na kay itim-itim. Muro nag-iring na itim ang tang. Kayo na magkaso. Init na lugar sa ligos. Baga. Naprisa. Ay baga. Gusto ko na, ano ka pag-ura kigaw mo na. Ansa? Diana, Lima ka kanilog luto na gamang ginanap. Ayo. Galon. Napangat na ko. Matilos ako ginanag. Atay. Kaya diba? Na nagngipon makakanay. O kanina ang usap ng bag ang aroma. Ungag. Ahari nga sa. Wanan. Ahari. Tangog daw tani. Ya. Pagbaso kasi urba ko nang Mga tayo ginana guys. Ansa, pare sa nila tuba. Diba? Galon. Kita tay. Hindi ko makaginan tay. Agat tatay na. Nasaan may matay? Bubok na kay Gilo. Kanis pa yun, Jud. Ako mo. Mainam ko eh. Ako nagpahit dani kay para si Nana. Madari kinaham ni Mayor yung tuba. Bau sinabis tuba. Lami. Kita mo ginanag ako. Antek pa kasi inutuba. Banda ko nagpa kay sige na magtuba. Magbudjog. Kita tay. Nango. Hindi na kim kanjo ko ginanag. Ay, lami ah. Wait tayo. Di ko kainom. Puti ko lang di ka nang humuk-humuk. Dahil sige mo na magtuba. Dami rabe. Ni ang tarog lagi wa man ni mapuwa. Wala. Ang panhapon eh. May tadi ko mainom magtuba, guys. Wala Kay yung panhapon na ni. daot. Kaya naman ang tanyo man ni mapungag. Eh! Para kuy kuy man to guys. Sa'yo panas Mayor na. Giuna magtuba, inom. Oh. Huwag man ikaw ginanag. Sakto ha. Ito para man sa isang gusto. Buto siguro na. Taon siguro kanagal siguro. Kaya nagdanag. Buok na na. Namin niya. Hindi nga naguna ko yun. Lamig mayos nga Mayor kayo. Humo ko ba? Mama, man ka. Tamis. Ang tuba man. Mura mag Kurang tiba. Kau na inanag ang lamin inom. Pag sila ginanag. Paniod to. Tum-tum. Si, hindi pa nuto ko no. Luto na to. Ay, kain ako. Mani. Buwang. Wala. Wala sa natagaw. Ano din mo may sabay? Ano dito? Magit ka. Take it. Magit mo kayo mayon ka tiba. Pag kau nito, nailag ang luto. Kau. Hinay kang luto nung. Na ko na dakang luto. Mais na mo to. Grabe, Abigail. Grabe. Daloy may big. Lubak. Bayan kong ganyan tawagan. Okay. Si Mayor, practice na rin bike si Mayor. Kay, mabait ni sa motor Pag sa mo palit mo motor ka na lang miyo kay nag Tak, pwede ko ka drive. Gansi ko.